among pagpasalamat, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya na namuyang kami kanimo, dawata o panalangini, hining pamagasa nga among ihalat na sakripisyo. Nagahalat kami niini alang sa imong simbahan na balaan o tukop sa kalibutan. Bantaye siya o nagaka, ihatag kaniya ang kalinaw o kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalat kami niini alang kang Francisco among Papa o kang Jose among Obispo o kanilang tanan na nagahukot o nagatudlog sa pagtuo ng Katoliko na nagawat namong gikan sa mga apostoles. Pinumdumi Ginoo ang imong mga tao. Ilabi na kadto sila na among giampo karon. Hinumdumi kami tanan nga nagatigom dinhi sa imong katubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon ngadto kanimo. Nagahalad kami kanimo dining sakripisyo sa paglaing alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug sa katugsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagapasidumog kami una sa tanan kang Maria, karunay-unay kay nahan ni Jesucristo, among Diyos o Ginoo. Nagpasidumog kami kang San Jose iyang bana, sa imong mga apostol martir, Pedro, Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolomeo, Mateo, Simon, Galileo, Lino, Leto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, ug sa tanan nimong mga santos, ang ilang na mga pahanundan o mga pag-ampo, makapadana punta kanamo sa inyong kanunay na panabang o panahiko. Uban sa tibuok simbahan, nagasulog kami sa adlaw, kanusa nabanhaw ikaw sumala sa lawas ni Jesucristo among Ginoo. Nagapasidumog usab kami paghandom kang Maria, kanunay nga ulay nga inahan ni Jesucristo among Dios o Ginoo. Dawata amahan ining halad gikan sa imong tibuok nga banay o gikan kanilang mga tao ngadto sa bagong kinabuhi diha sa tubig ug sa Espiritu Santo uban sa pagpasaylo sa kananilang mga sala. Panalangini o uyuni ang among halad tinuang ining kangay nga dawaton usa ka halad diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Tinuang ini alam kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, ikuha siya upang sa iyang balaan nga kamot. Ug sa pagyahat ngadto sa langit nganha kanimo iyang makagagahong nga mahal. Nipasalamat kanimo ug miday, nipika sa kan, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug nimo. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanta, kay kini mao ang atong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ng kanihapon, ikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usap ug miday, nihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug nimo. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasakitan. Ang dugo may ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Bukata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo
sa pagtuo. Sa kalibutan, anak ng sa kahon, pinaagi sa imong Diyos, magpakapanaw sa kami. Busa karong Amahan, nagasaulog kami sa handuluanan sa imong anak na si Yesu Kristo. Kami, imong mga surugon, ug imong balaang kakabuhan, nagahandog sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayag nganha sa kahimayaan sa langit, ug sa daghang mga gasa na imong gihatag kanamo. Nagahanad kami kanimo, Diyos sa himaya ug kahalanggod, nining balaan ug hingpit na sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kanin sa kaluwasan na tulungkay. Kahimot kay pagsutong kining mga halad, dawata kini ibon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon. Sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melchizedek, imong labawang pari. O Diyos nga nakagagahon, nangamuyog kami ng imong anghel, magdalagong ka nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawa, gikan nining altar na balaan sa lawas sa dugo sa imong altar, sa imong anak. Himua na matulog kami sa tanang grasya o panalangin. Hinumdumi Ginoo, kadtong nga namatay,